Ha? Ano nanay? Asa to siya bro? Mupadaplin sa tadiri ninyo guys be kay niingon man ning usa ka tawo nga magpa-picture sa kuno media atong kuan sa dakong estatwa ni San Vicente. Ato sa ning tangtangas lampin na mong bata kay pertiging alimuta init kis tanan. Sige. Unya moingon man ning akong usa ka junior nga perti kunong daghan ng tao gusto ni niya kanang white tao. Unsa ni kairehis ning anaka? Sige na dali na. Magpa-picture ka ta dito si kadiyot lang dali na mo. Kay magpa-picture man ka ta dire kadiyot lang god. Sige na. Sis kaning tawana ba mahadlok og daghang tawo mura man nig pikas og naong ni bata. O ari lang sa mi dire kay daghan man nagpa-picture magpadaplin lang sa ta kay na may naka Last. Mana? Ano nakita? Video deh. Video man Nicole. Amo ay matating.